Sino kayo, Joe? Unsa na? Oh, may hapon sa tanan. Hapon, sir. Nga mo? Ganera, taon-taon na puro ganera. Ingon lang na mo. Ba't ano lagi mo? Nawala si Jimmy. Ha? Wala. Ano, nagdala mo ka gitara nga di pa mataas. Sige, okay ra. Karon tudluan ta mo sa mga kanta nga ato ang praktisan. No, kay ato ning dalian kay hapit na ang ulan. Ika duha pa ba nato ni nga video? Katulo na. Ika-upat na. Katulo ko. Ika-upat na. Ay, pang. Okay? Mao na atong dalian. Sundogon lang ninyo kung unsa akong mohatag ko og kanta, tapos sundogon ninyo. For example, "My life is brilliant." Ana. Ikaw sa madire, ali dire, ali dire. Maglisod-lisod na ba? Ha? Mao nga nang gina-practice na mo kay hapit na mo sige kuan sa kuha nga naa daw tay concert. Okay, no? Paminawa ha. Ha. Slang, ang slang sa kumbaga kuan, murag pagaw, murag ipagaw ni mo yung kuan tingog ha. My life is brilliant. Ano? Love is Ayaw, brilliant. Ayaw, kuan kayo, hagting kayo ma, ano ba? Oh? Murag pagaw nga bugnaw ba, no? No? My life is brilliant. Ano ba? My life is brilliant. Say brilliant. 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 No? My life is brilliant. My life is brilliant. Okay. Ibutang sa imong na practice diya sa kaskilid. Ikaw do. Tama. Okay. Ay, sa nang gitara kay acapella ta. Okay. Ah, diya, iko is. Ah. Kana lang kay aron basig magasgas na. Yeah. Sunod ka ha, oh. "My life is brilliant." Pero ang tingog dapat, "My life is brilliant." My life is brilliant. Wow. Oh, nakuha ninyo? Joe? One more, one more, oh. My life is brilliant. Kasi pa? Oh. My life is brilliant. Okay, grabe. Dali pa kayo. Sige, diya ka. Dali. Kay ang ikaduha nga, ikaw Nicole, dere dere dere. Sige ra kag tisngi, sumbong tikang joan ron. Sige, ani. My life is brilliant. My life is brilliant. Op, usab usab. Dapat murag pagaw nga kuan. Dili nang normal di mo nga tingog. Ha. My life is brilliant. Ma. Sige, sige. Eh, try lang, try your best. My life is brilliant. Sige, dito sa kami. Kay practicean. Una-una ha, practice di permente. Ikaw, Gracia. My life is brilliant. Oh, sa nang tanaw diha pa, i-follow ninyong Facebook page sa ning ni Nicole, kaya Dalagang Pilipina. Unsa kay imong Facebook page? Gracia Chica. Oh, Gracia Chica, i-follow ninyo. Unsay page nimo ron? Ronskin. Oh, Ron Skin. Jumari, wa pa, naghimo pa may page ni Jumari. Okay. Ako aboy atang vlogs. Okay. Follow ninyo na ha. Sige, dire. Dire man ko, dire dire ko. My life is brilliant. Oh? My life is brilliant. No. Ano? My life is brilliant. My life is brilliant. Okay. Gamay na lang, gamay. Usap. Sama daw? My life is brilliant. My life is brilliant. Oh, gamay na rin na. Sige, dire na po da, rotation da. Dire, dire na po, ikaw na po doon. Ang sumpay na po dato, oh. Ang una kay "My life is brilliant." Mo na yung una, no? Sige daw. My life is brilliant. Ah, sige lang. Okay na lang, ma-practicean na nimo. Ang sunod, ah, "My life is pure." Okay, oh. "My love is pure." Okay, pa na, "My love is pure." Ana. Pero murag slang siya nga pa. "My love is pure." Yeah. My life is eh, My love. My love is pure. Ayaw pagkahiya. "My love is pure." My love is pure. Ma, ah, ba, oh? "My love is pure." My love is pure. Okay, dito sa ka, dito sa ka. Diretso, diretso. So, okay, ano? "My love is pure," oh? "My love is pure." My love is pure. Dali pa kayo makakos di ba? "My love is pure." Mas bumpa? Oh, sige. My love is pure. Okay, dito sa ka. Si Nicole, si Nicole sunod ha. Lagi ko kabalo. Ay, dili, dili, pwede mo i-accept ka dali. Ano ba? Sige. "My love is pure." Sige, sige, sige. My love is pure. "My love is pure." My love is pure. Ah, siya, soprano siya, boss. Ha? Soprano yung tono. Dili, dapat magod makuha ni kay group singing magod ni. Inigkanta na to dito, dapat pareha ta tanag tingog. What if Lahi ang tingog, so madismaya ang atong mga audience. Sige naman eh. Madismaya atong mga judges. Unsa na lang ang atong mga excuses. Sige. My love is pure. My love is pure. Sige na, makatunan ra nimo kadugayan. Gusto ka. Tara po, tara po, tara po. Okay. My love is pure. My love is pure. Oh, one more, one more. My love is pure. Oh. Sige, dali na po daron. Sa chorus na ta, sa chorus na ta. Nga. Ang chorus, oh. You're beautiful. You're beautiful. Oh, you're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. Pero ang tono, you're beautiful. You're beautiful. Nasa Sige, sige. pagka-ages, boss. Ha? Nasa pagka-ages. Sige, okay, di ba? You're beautiful. You're beautiful. Patalong na, patalong na. Tarong na, tarong na. Kanang, kabalo man kung nga imong tingog. Sige. You're beautiful. You're beautiful. One more. You're beautiful. Okay, right. Ah. Ay, ra kay makakaton si Jomari. Si Jomari gyud may fast learner ninyong tanan ba? Ikaw, Nicole. Hindi. Kato. You're beautiful. You're beautiful. Okay, arang-arang gamay. Sige, balik-balik ka lang na. Ibutang sa imong huna-huna. Nakana mo. Do. Sige. Ikaw. You're beautiful. Isa pa, isa pa. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. Okay. Palihog sa akong adto sa akong kuan dito. Ingat akong assistant dito nga ang akong kanon paipusot kay basig sungkabon sa iri. Ikaw na. Nya, mao na to ha, mao na na tulo. Ah, Sugod na mo? Ano yung isa ka ba? oh, mo na mo na. Alit ko gamay ba? Ah, sige, ikaw be, dire be. Sige. Dire. Sige. Karadahin ko na. Sige ka pa ba? Yeah. Ano? Mao na magipang dire ha. Naman naman. Sundogon nimo. Ah, sige, sige. Ang ako ang kantahon. Ah, sige. I love is brilliant. Sige, ano, my life is brilliant. Pero ang pagkakanta niyo, my life is brilliant. My life is brilliant. Oh, sama sama. Uy, sige, pas na oh. Up, sa isa. Follow mo sa Facebook page sa ni Jimmy Production. Okay. Okay. My life is brilliant. My life is brilliant. Okay. My life is pure. My life is pure. Okay, guys, nice. Sige, oh, okay. Ah, sa chorus na ta. Pero, Yeah, sa you're beautiful. you're beautiful. What's up, what's up? Ay, ura man kag. Ah, ano, ano ba? You're beautiful. Okay, sige, sige. Okay, dito, dito sa Sinunod sa. Sumpay na, isumpay na, oh. My life is brilliant. My love is pure. You're beautiful. Sumpay na, sige. My life is brilliant. My life is pure. You're beautiful. Eh, may balaan nun yung kanugan. Ikaw, ikaw, Joe, ikaw, Joe. Sige. Okay. Ito. My life is brilliant. You're beautiful. Wala. Ay, hindi mo bang gilaktawan. My love is pure. My life is brilliant. My love is pure. You're beautiful. Yeah. My love is brilliant. My love is pure. You're beautiful. Okay, kana mo na practice ha. Ah. Ikaw, Nicole. Pero si Chris, dali raman to makakuha. Sige. My love. Dili, hindi ko wala lang ito. Okay. Try your best lang. My life is brilliant. My life is brilliant. My love is pure. You're beautiful. Okay. Kana lang sa karon ha. Inikuli ninyo sa tagsa-tagsa ninyo kabalay, practice na. Kay sunod meeting na to, dapat kabalo na mo ana. Kay sa sunod meeting, na na pud tay bag-o Lahi na pod, lahi. nga lahi na pod. Kana lang nga kuan ha, kay medley man gud niya tong tirada. O sige, pwede na mo makapansin. Okay, salamat Sige, salamat ha. Salamat. Ugma ha, na na pud tay bagong praktisan. Yeah. Ah, sige, sige.